Pisa ka sitio sa Barangay Basak Pardo sa Dakbayan sa Subo na problema sa baha nga masinati nila panahon nga mubunok ang kusog nga uwan. Aniya ang balitang barangay sa GMA Regional TV. Ingon ni ang sitwasyon sa sitio Ubos Pondok, Barangay Basak Pardo kung mubundak ang uwan nga mubaha gyud sa kabadayan. Manglutaw ang mga butang kay moabot sa hawak sa tao ang giladmon sa tubig. Gani matod sa mga mulupyo, daw himuon na lang swimming pool sa mga bata ang baha sa ilang dapit. Lisod kaayo kay ang uban manarbaho, dili lang kay ako na pami mga silingan manarbaho niya. What if sayo sa buntag inana, so dili mi kaadto og trabaho kay tungod inani sa baha niya, dugay kaayo mahubas ang baha. Kay karon kay init man wa nila masinati ang ilahang problema nga ilahang giantos ang baha. Kini akong gibarugan karon kuani siya sa baha unya ato makita usab usas mga naka-contribute siguro sa baha ang kining basura nga nakabara diri sa ilahang agianan sa tubig. Kung ato makita daghang kayong basura nga nagapundo sa ilahang agianan sa tubig. Gingong natabunan ang agianan sa tubig sa gitukod nga balay. Punan pas mga basura nga mubara sa agianan sa tubig. Dugay na kuno ang problema apan doon na konsehal sa syudad nga misusi sa dapit ug mipasalig nga pangitaan kini og solusyon. Nawagan ko ni Sir Guardo, Konsehal Guardo nga katong niani ka dinhi pag last sir, I hope unta masulbad na to among solusyon dinhi about sa baha kay dili sa dalim taga hawak na nga ang baha in town. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.